Ay, pag tinapulan kay lutan na si Papa. Hindi na, Dok Carmen. Di man ko doktor. Doktor, ang gyapon ka na ko. Di man ko doktor. Sabi akong doktor dahil. Amo. Ikaw man. Si doktor. Mislitaw siya, ay hagrahon. Ah. Clearly bringing Israel and its Arab neighbors closer. Pero nga, Dok. Ay. We work together to Wala mo. facilitate. I hope we'll build lasting partnerships. For today's video, naghinilutay ang papa ug ang anak. Kay gikapoy man ang papa, nagtinapulan sad ang anak. Sumaw na ning nahitabo, guys. Pero nga naghilot oy. Sakwaton ba ya kay ni kagabi ha? Magpasakwat ra ba jud ka? Dayon ka tulog-tulog dito sa among room. Unya. Pakuan ka. Pasakwat. Di man good. Ya si papa, oh, tanawa, gikapoy na nayayay. Ikaw na sad. Ikaw na sad maghilot. Dali, dali. Dayon ra ba ka tulog-tulog? Pasangil ra man na siya tulog-tulog. Katawa dahil ninig sakwat. Ay, Carmel Sky. President Obama and I agree on the need to keep arms out of the hands of Iran's terror project. We agree on the need Pasangil lang lagi na siya. Inigsa ka din siya, papa. Yan yung piyungon niya mata. Bislita, bislita. Iya din na. Kung anon. Bislita, Di na dahil na siya mulihok. Kay para sakwaton. bolster our security Dili ko no, ati ko. Di man and help Israel confront the enormous challenges we face. Israel is grateful. 27. Yet the dreams 27 of our tanan. Mau di na. Mag-alkansiya. Unya ihapon. Dapat dili na ihapon. Dapat gihapon. Ano man? when there is peace. Pagkay bo pila. As the Middle East descends into Sigado eh. chaos, Israel peace and Mau na, kada butang ihap. Kada butang ihap. Ayaw ihap pa. are two Yapang cornerstones na. of stability. 26 na. Ang money ay Israel 27. remains committed to achieving peace with the Palestinians. Way Abdul katong nasa mo paket. Impita ka. I stood at this podium for the first time. I spoke that day against the resolution Tunay kay Manny. Diha. Iyan na natanan lihog sa iya alkansiya, guys. Kay kana iyahang money, mauna akong bayad sa iya kung mag-edit siya. So, kaning bataan negosyante jud kayo ni siya kay inig-edit niya, siya mag-video, niya siya pa'y mag-edit. Ang akong i-bayad na sa iya 5 pesos. Mao na among gikasabutan. Unya kung iyaha maguna-una siya content, niya mag-video siya o mag-edit, 20 ang akong i-bayad na sa iya. So mao na ni guys, iyan na nagitigom yung money. Napa imong 100 diha? for ourselves, our children. 15. Ako na born. I am prepared Unsa ka? Naa, mong gikuha. immediate Unsa man na ako ilabte? peace negotiations with the Palestinian Authority Ha? without any Kinsa nagpalit? conditions whatsoever. Ha? Ipalit. Ni. Isa. Kinsa man sa Kisa nagkuhan sa money. kinsa man nagkuha? Kisa nagkuha. Kisa nagkuhan sa money. Kuha ko nagkuha oy. Oh, maasa man diya ana diya so sa pita ka? Wala. Well, I hope you change your Imong mind gikuha. because I remain committed to a Wala ko nakuha oy. state's Tikan. Nir, kinsa ko na nakuha sa iyo 100 nir? recognizes Ako yung gingnan, ako ko nung nakuha. Wala ba ko nakuha? Malikoas kay. Ikaw. Wala lagi ko nakuha lagi ana. Ano ba na nawagtag? best efforts. Israeli President Kinsa nagpalit? Rabin, Peres, Barak, Sharon, Omer, and myself Ako nang gilabot sa imo 100 oy. consistently refused Kuha ni Lola. Ha? to make a part of the peace with Israel. Sure, diha. And unfortunately, Alay mo na gida sa school? Mula. you heard that Magdag. Isa ka. Sure ka wa ka kaybaw kisa nagkuha? from President Abbas. Masina. Tagak kayo. Di naman kay wallet good nga nindot, basig to dito. Naabre man na Kasi mo gibalhin. To negotiate, Masina. Naabre na to. Israel expects the Palestinian Ano Authority
Tanawa diha, basi na ara diha. Imong wallet nga nindot. Na din siya pitaka, ngalain. Asam day mo ang kuan? Nabitaw na 100 diha. Tigal na ako sila 100 pagitan na ko. Wala man niya hilapti. I know it's hard, but we owe it to our Nga naman mo. Nang saka? Wala. Gupa, juda niya akong anak ko eh. Tawa na ni, tago na. Gitabunan na niya yung face. Nagtuon na siya, tabo na siya sa iyo face. Saan mo na, Carmel? Para dili siya makita sa camera, nagtabo na. Siya, tabunan ng naong para di makita ang face ni Carmel nga beautiful. Ni si mama nasuko nanaw. Ni nasuko Uy, nanaw baslan ni ko. mama. Carmel! Oh, mama ni si Papa nagtanaw sa TV. O si Lola. Si Lola. Oh, ni si ate Video sa siya. sa cellphone. Eh, na Carmel, kaya magtuon na ka. Naman ni si mama nagyaw-yaw. Nawala lang siya, nagyaw. Yan na si Papa, si Lola ni Balik. Bye-bye.